Alagad sa mga public beach hugupan gayud matag panahon nga holiday. Apan karong tuiga lahi ang nahitabo. Atong sayran sa report ni Lian Sinpulan. Kaniadto, ingon niini kadaghan ang mga tawo nga mga ligo sa Larawan Beach matag holiday. Apan kaganihang buntag, si Wency Zamora lang ang nagbinugto nga miubog sa baybayon. Apan dili maligo, kay igo lang magkuha og tubig sa dagat gamit ang galon nga iyang gibitbit. Matod ni Wency nga kaniadto uban ang iyang uyuan nga may balatian ang magdungan og pangaligo sa dagat aron usab nga malubong ang iyang mga tiil ilawom sa bus. Apan karon, gumikan sa hulga sa COVID-19, magkuha na lang siya og dagat aron maoy ikaligo sa iyang uyuan. Manang likay lang dadaan ba? Man. Kuha na lang og dagat. Sugo ra man sad migod kay para kuha ba kaligo sa among masakit to noon. Apan hinuon may uban nga galakaw-lakaw lang sa Larawan Beach. Matod sa caretaker sa maong public beach, nga way cottage, mga lamisa ug mga bangko usab ang ilang gipaabangan karon. Gani mismo ang ilang mga lamisa ug mga lingkuranan nga gipaabangan kaniadto ila paghihapong gihipos. Wa sa mi dawat og customer dire. Kay mananghit sa mi dito sa unsay kon sa munisipyo sa among mayor dire. Wa ko may katugot. Di wala sa mi wa gyud may mga blid na. Bisag nay among suki dire maglamisa, amo gyud malibaran. Gawas nga mingaw ug walay nangaligo dinhi karon sa Larawan Beach. Kusog usab ang hampak sa mga bawd, gumikan sa panahon. Ug bisan usab nga medyo baworon, may uban usab nga may risgo aron lang manginabuhi ning panahon sa pandemya. Samtang sa Silingang Beach sa Larawan, may uban hinuon ang nangaligo kaganihang buntag. Uban ni Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisda.